Riyaw na sino dagiti natuturad dita. Sino tinaturad dita, Rawar? Rawar, tinaturad. Riyaw. Di natuturad dita. Isago yung kanya. Natuturad, Riyaw. Siya, naturad. It was at this moment that he knew he fucked up. Ay nalakay na barbartek ka manan. Mangbabain ka ngaglaaw-laaw dita. Ikaw magayang bagay. Lumajojog mo bakit? Di ko nagbagay. Dagiti natuturad nga 5 years old in below. Bakit? Dagiti ni kakatoy lang ni bakit. Bakit? Ikaluban mo kita tabudang mga. Kasi paglaingan, magpartek-partek ka sa laaw-laaw ita nga. Barbartek dan bakit. Agin tuturod ka. Kapunan ka nga. Anak ka ng po. Na, panawang ka nga talagan. Ano pa panawan? Bakit? Panaumaak kanya mo, naumak ti ugali mo. Nagbalbaliw akong bakit. Agbalbaliw, kaninayon lang agbalbaliwan. Ay na, kung nakadigo Sorry sa ka nga, kwento sorry. eh. Sa pasensya. Tapos paulit-ulit ka tiraramidam. So nga panawang kan. Di ka mahinayangan dita? Nya, kumanong ka? Di ka mahinayangan dita? Nagtubay ka ito. Jojo ko lang mo lakay nga panawang ka. Di ka mo panawang. Lakay. Hello, Mare. Ni Paren? Awan pa'y mag... baka naking ininuman manan. Baka nagkuyog da, Mare. Ay na. Napananda nga taman dagi jayay. Kawan, tatay alas 4 da pa lang mga pimanaw iti, Mare. Madimisir na da ito eh. Ayun, Mare. Baka nabarbartok naman dagi jayan. Ay, nalakay, data ka gayang. Nabarbartek ka manan. Ay, sa wakas. Ay, lakay. Apit na nagsublay ka ngay. Ay na, apo bakit umay ko isukat dati sapatos ngayon patugo mo ko nagtumang nga di may salatan. Apa ya? Kini, apo bakit haan nga agparis ne. Ay na apo, kita ma. Kasi lugar ti panagdak, basta. Iya.